The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, exhort, with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. John 8:12, I am the light of the world. He that followeth me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. Jeremiah 29:11, for I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who make things grow. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Romans 1:16, for I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, for therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. And my people who are called by my name humble themselves, and pray, and seek my face, and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Happy are those who hear the word of God and obey it. Well, mayong adlaw na usab kaninyo, but the next few moments are devoted to silent prayer. Ana atay tinagong panimuyo sa atong pagsaserdote. Kini nahiskot ako bahin kanimo magtotoo. You have the option of rebound if necessary to ensure the filling of the Holy Spirit for the perception and metabolization of Bible doctrine. You also have the opportunity of blotting everything else out except concentration on the teaching of the Word of God. O kanimo dili pa magtutuo, gidapit ka sa paggamit sa imong kabubuton nga positibo sa pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong personal nga manluwas aron ikaw maluwas og sumala ka na sa Acts 16:31 nga nagasulti sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Og human mo buhata ka na makasalmot kausab nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Musa sa hilom magampo kita. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this devil's world, and
for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. Nagapasalamat kami kanimo, O Diyos, nga niya kami nagapuyo ining panahon sa simbahan o wala sa ubang panahon nga diin kami imong giyatagan sa daghang mga kasangkapan o kaayuhan, and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. So nagaampo kami, O Diyos, ng Espiritu Santo challenge ka namo regarding the things nga among pagatunan niining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen. Sa akong nang ginaingon, maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala o mga kaigsuonan. Anyano sa kita, nining adlaw sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, pagpadayon sa pagtuon, nining atong hilisgutan, giuluhan o the mental attitude dynamics, o salamat sa Dios nga kita gipabuhi pa niya hangtod ning higayuna, ana kita'y ka-skill sa atong panglawas o sana ang atong pangisip gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita tungod lamang kini sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Musa atong ipadayon ang atong biyaan nga paghisgot bahin sa mental attitude dynamics. Unas tanan, sa ato ng ginaingon, ana ay duha lamang kaklaseng mga panghuna-huna. There are only two kinds of mental attitude o panghuna-huna. Okay? And there is a battle between these two. Okay. Unsa maning duha kaklaseng panghuna-huna? Tawhanong panghuna-huna o Dios nun nga panghuna-huna. Divine viewpoint and human viewpoint. Ana ay panagbangi nining duha kaklaseng panghuna-huna. Inside sa atong panghuna-huna usab. Okay? Og wa kay dag-anan ingaw, now I'm talking to you as a believer, wa kay dag-anan ingon nga magtutuo sa pagbuntog sa tawhanong panghuna-huna kung wa kay Dios nung panghuna-huna. You know what I mean? You cannot defeat human viewpoint if you do not have divine viewpoint. Thus, nanginahanglan kita pag-ayo sa divine viewpoint, mga Diyos nun nga panghuna-huna, very badly sa atong panginabuhing Kristohanon. Okay? Now, ato rago usab nga atong labason rago ning later on ato ka nang isgutan. Diha sa 1 Corinto 2:16, I hope na sag-o na nimo kana o na you learned it by heart already. 1 Corinthians 2:16, unsay gisulti diha? But we have the mind of Christ. Mo kini ang panghuna-huna o huna-huna ni Ginoong Jesucristo. 1 Corinto 2:16. Now, ang Biblia maulay bugtong tinubdan sa pag-cut-on ni ining una-una ni Kristo. Ang Biblia ra. Therefore, makita ni mo unsa kami nung danon ang pagtuon sa pulong sa Dios. You see? Kaya atong panghuna-huna, dili makatupong sa panghuna-huna sa Dios. Dili. Just imagine, panghuna-huna sa Dios, the creator of heaven and earth, creator of the universe, siyang nagbuhat ng tanan, labaw magagaho mo niya, itandi ni mo imong panghuna-huna ngadto kaniya. It cannot be. Di good matandi ni mo. Unsay gisulti sa Isaiah 55:8-11. My ways are not your ways. My thoughts are not your thoughts, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts higher than your thoughts. Nana,
Si di ni mo na tuis kay kana kamatuoran kana. So the only way, okay? Paminaw. The only way ang bugtong paagi nga atong maangkon ang Dios nun nga pangunahuna mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. So we will know God's way for us to follow in life. Mao kana. This is the key in life. Kung imo gid ng susihon, usisahon o hinuktukan. This is the only key in life nga ikaw magakinabuhi subay sa paagi sa Dios. So sa Isaiah 55:10 nagaingon usab diha, the rain sprinkles water to those plants. Verse 11, so is my word that goes out of my mouth, it will not return to me empty. Nana. So unsay mo gawa sa baba sa Dios, dili kini mo balik ngadto kaniya. Either the hearer goes positive or negative to the teaching of Bible doctrine. It's a matter of choice. So naara ka na to sa pagpili. Maminaw ba ta sa pagtuon sa pulong sa Dios o dili? You see? The life of a believer, ang kinabuhi sa usa ka magtotoo, is determined experientially by what is in the mind of that believer. Unsa ang diha sa iyang alimpatakan. Mao'y magadeterminar experientially kung unsa ang naa diha sa iyang alimpatakan, unsa iyang ginahuna. The mental attitude of a believer is his life. Mao gyud kana ang tinuod. Mao kana ang imong kinabuhi. Because the Christian way of life sa ato ng kanunay gibat-bat dinhi is a mental attitude life. Matang kinis pangunahuna kining pagkinabuhing Kristohanon. The Word of God is alive na kanunay man na natong ginabasa, ginabat-bat sa di kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. The Word of God is alive and powerful. Naka si Brohanon 4:12. And in fact, it is a discerner, meaning it is the umpire sa atong kinabuhing Kristohanon. The role of an umpire, unsa may papel sa usa ka umpire, is to determine whether the players are following the rule of the game or not. Usa? Nakita nimo? So, ang pulong sa Dios mo'y umpire. Mo'y magadeterminar kung ang mga magdudua sa usa ka paugnat sa kusog baron, nagasunod ba sila sa kanang lagda sa maong paugnat sa kusog or game. O besides, ang pulong sa Dios nagahukom, judges, to determine whether we are following the law or not. We should ask the question. Ang natong ipangutana kining maong question, what would be the result if I continue doing this? Unsa ka ang resulta kung mo padayon ako niin pagbuhat niini? Would it be attuned to God's will? In sync to God's will or not? Is it in sync with God's timing? Is unsa atong giingon ang prinsipyo? God's timing is what? Perfect. Hingpit. Why sobra, why kuha. Kanang insakto yun. Mo kanibot pasabot sa Visayan. So, it is the stability of your mind that makes you a strong person. Ang pagkalig-on sa imong pangunahuna, mo'y makahimo kanimong usa ka lig-on sa nga pagkatao. Alang sa usa ka magtotoo, for a believer, his life can be determined by the status of his mind, ang iyang mental attitude. Kung ang imong huna-huna kanang kabhang, if your mind is empty, then you cannot expect to be strong,
pastoral. You see? Dili ka makakabot sa imong tumo nga magmais o magmalig-on. You see? So if your mind is empty, then you cannot expect to be strong. Now, why do we make our mind a big issue? Ano man? The answer? Because God looks at our mind. Mauna. Ang tutukan sa Diyos mo kanang na unsay sodias imong ingunta bagul-bagul, unsay imong gipaso diha sa imong panguna-una. See? Akong balikon, nga naman atong gihatagan man ni og dakong pagtagad gining atong panguna-una tungod kay ang Dios nagatanaw, nagatutok sa atong panguna-una. You know, we cannot learn God's Word by our own way, by just reading the Bible. May uban nga ang ilang pagtuo nga makatubo sila sa ilang espirituhanong pagkinabuhi, pinagila sa pagbasa-basa. Dili na kana mo insa paagi nga imong makatunan gyud ang lintunganayng buot ipasabot sa pulong sa Dios. Kung buot kang makakatun gyud sa tinuoray, then pahimusli ang mga doctrinal nga mga pastor, teacher nga nagakugi sa paglamdag sa atong mga isig ka magtotoo. Kay pinagi sa social media karon, ginamit na karon ang television, radio, nasa Facebook, nasa YouTube, nasa social media. Ang social media, God, magamit ni either in two ways, sa dautan nga paagi o sa maayong paagi. Nakaron gigamit kini ang social media sa maayong paagi alang sa Dios, alang sa pagtudlo sa pulong sa Dios. So, dili kita makakaton sa pulong sa Dios pinaagi lamang sa tong kaugalingong paagi. We cannot do it in our own human way, dili. By just reading the Bible, magsige nagbasa diha, magsige hantod nga sa akos bago pa kong nahimong magtutuo, nagsige ko basa-basa sa Biblia, di ko kasabot. Unsa magsabot? Di yun masabot. So, nanginahanglan og somebody or mga authorized nga mga magtutudlo nga nagakugi gyud kay mga doctrinal. Ato nang i-emphasize ka ng doctrinal tungod kay kining mga scholars, Bible scholars nga nagakugi gyud pagdupot nini. Ilag yun ang gikuy-kuy gitun-an gyud sa makuti o dili kay ingon-ingon lang, surface o salingkapaw ra nga pagtuon, dili. Ilang gikugihan. Imagine kini ang pulong sa Dios. May nungdanon tanan ang pulong sa Dios. Alang labi na kanatong mga magtotoo. Ug mao kana nga dili ta makatubo pinagi lang sa pagbasa sa Biblia. I mean, wa man ko mag-discourage ninyo nga dili na mo mubasa. Ang buot pasabot, ang kadaghanan sa imong panahon kinahanglan imo igahin kini sa pagpaminaw. Sama nining ato karon nga ministry. Gigamit kini sa Dios in His own way o kita nagpaubos lamang sa iyang gihatag nga tahas kanato sa pagsabwag, pagsangyaw sa kamaturan. Siya nara na nimo mo pahimos ka ba niya na o di? Basta kini we consider this as God's grace provision. Grasya kini. We do not earn it, we do not work for it, we do not deserve it. Dili kita takos na ini. Now, akong balikon nga we are not against reading the Bible. It is listening to the authorized pastor teacher who has the gift to teach. Diman ina, kadto lamang na ay gasa sa pagtudlo. Dili kay maminaw lang kasi bisag kinsang mga pastorya nga nagkadaiyan na lang ng ilang mga pangunahuna nga tawhanon, human viewpoint gihapon ang sangkuan niya na. So mao na nga
you have to be discerning. But pasabot discerning nga ikaw, makakabot ka ng dapit nga dali ra ka makalinggat. Okay? Dali ra ka makalinggat sa mga kanamini ug sa kamatuoran. Now, mangutana ko nimo, unsaon man nimo pag ila sa mini kaysa kamatuoran? Unsaon man nimo? How do you distinguish or determine or discern, be able to distinguish sa mini kaysa kamatuoran? How? Tubag, pinagis pagtuon sa kamatuoran. Gusto? Mawito itong akong example nimo nga kaning mga taga-bangko, mga empleyado sa bangko, kana sila sa di pa sila dawaton as client, no not client, kundi employee sa maong bangko, gikinahanglan silang mo undergo sila og training to detect, okay? To detect, to discern unsay mini nga mga counterfeit ba nga mga papel di bangko o labi na mga papel di bangko, tanaw nila unsay mini o unsay tinuod, you see. So madawat sila kung malihiro na sila niana, okay, well versed na sila niana unsa ang pagdetect. Maupod kaning usa ka Kristohanon gikinahanglan ang iyang discerning power. O kining discerning power, paminaw kanimo, isig ka magtotoo, fellow believer, imo lang detect kini, okay, kung ikaw nagatubo sa pulong sa Dios. Imong mailan unsay mini, unsay tinuod. Mao na nga dili na kamaunsa malingla o malansis. I hope sakto ng binisaya. So mao kana nga gikinahanglan nga ikaw magatuon ilalom sa usa ka pastor magtutudlo nga may gasa sa pagtudlo. Kay kini mao man ni ang kining papel sa mga pastor teachers. Mao bitaw nang giingog pastor teachers kay di lang kay pastor lang siya kundi magtudlo. You see? Mao na main duty of a pastor, to teach. You see? Study and teach, study and teach, study and teach. Mao ra gyud ang primary duty, tahas sa mga pastor. So, be discerning. Pangitaa dayon, paminawi, sa imo gitang mapaminawan diya sa TV. Ay daghang mga pastor diya imong mapaminawan. Be discerning. Bantay dayon. Pinagi sa doktrina nga naa diya sa imong alimpatakan nga mao kanay basihan nimo. Kini sakto ba kani? Mini ba kani o kini sakto o kamatuoran? You see? So, you have to be under the ministry of a pastor teacher who has the gift to teach. Now, the pastor teacher that teaches Bible doctrine is the delegated authority of the congregation in our present church age. Kaniya magunta karon sa panahon sa simbahan, the church age. Okay? Dispensation ba ang atong gisgutan. Now, the Word of God is the discerner, the critic, the judge of the mental attitude of the believer listening to the teaching of the pastor teacher. Unsa gisulti sa 2 Timoteo 3:16, all scripture is God-breathed, ihuipan sa Espiritu Santo o sa Dios. God-breathed, and it is profitable for doctrine, for reproof. Okay? Kini beneficial, may advantage, profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction. Instruction ang training niya na, ang but pasabot. O by the way, kaning all scripture is God-breathed, ang original nga Griego nga pulong mao ang theopneustos. Theopneustos. Theo o P-N-E-U-S-T-O-S. Neustos. Silent P.
theoniustos, this is an adjective meaning inspired. Okay? Inspired. O ang instruction diya, for instruction in righteousness, ang instruction diya is paideia. O kana nagpasabot sa English og training. The kinds of righteousness. The imputed righteousness, the acquired experiential righteousness, o ang unsa, ultimate righteousness. Okay? So, profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Now, okay, ang atong Kristohanong pagkinabuhi, tuod, naay ginganlan og modus operandi, og modus vivendi. Latin kining mga pulunga. Ang modus operandi, this is the, sa in English, way or mode of action. Whereas ang modus vivendi, mao ang way of living. So, either kita nagagamit sa way or mode of action, modus operandi, nato nga mga Kristohanon. Og ang atong pagkinabuhi na, the way of living, mao na ng modus vivendi. Now, ang balik ragutan niya itong 2 Timoteo 3:16, okay? All scripture is God-breathed. Now, diha sa versikulo 17, sunod niya ng 16, it says there that the man of God, now kinsa man ni? That the man of God, who is this? Ang man of God refers to all believers, tanang mga magtotoo. Ngagi pasabot niya na that the man of God may be mature. Ang mature diha, thoroughly furnished unto all good works. Now, ang good works diha sa Griego nga pulong is agathos. Mao kanay buot pasabot sa divine production. Okay, by the way, dunay duha ka klaseng production. Duha ka klaseng binuhatan. Maayong binuhatan, ha? Okay? Maayong binuhatan. Either tawhanon or Diyosnon. Now, ato naman kang patinawan ni unsa ning tawhanong maayong binuhatan. Unsa man ning tawhanong maayong binuhatan? Human production. Human good works. Okay, ang definition ni mo ni, anything and everything a believer does. Human. Okay, human. Anything and everything a believer does outside of the plan of God, outside of the divine danosphere, operational divine danosphere, nga mao kanay dapit nga puluyanan sa matag magtotoo. Kaya na ang gahom sa Dios. Okay? Now, all of this, nga itong isgutan, naa sa itong una-una. It is a mental attitude. Ano yung itong gitunan? Okay. Ang buti pasabot niya ng agathos diha, mao ka na ang divine good works. Diyos nun. Unsa ang Diyos nun nga maayong binuhatan? Okay. Definition. Anything and everything a believer does inside, sod, sa operational divine danosphere, sod sa unsa, protocol plan of God. That's the other name for divine danosphere. So, ang resulta, nga maayong binuhatan, mao ang Diyos nun nga maayong buhat, o kanara paminaw, kanarang matang sa maayo ang madawat sa Diyos. Ang tawhanon, dili. Ikatong tawhanon, tandi ka na og unsa, mahugaw nga trapo, filthy rags, matulpas pulong sa Dios. Na dili na ako ang pag-describe kung dili pulong ka na sa Dios. So mao na nga di madawat sa Dios. So you see how critical is this? Dili kay magsigil ka buhat ug maayo diha, wa di ka mag gatuo lang ka nga kanang madawat sa Dios, dili.
This is very critical. Mao na nagtuon ta nini aron masayra nato kining mao nga buti pasabot sa pulong sa Dios. Kasabot ka? So, mao kana ang buti pasabot sa 2 Timoteo 3:16 that the man of God may be mature, thoroughly furnished unto all good works. Agathos, divine production. That is compared, kining divine production is compared to gold, silver, and precious stones. Nakana sa pulong sa Dios. Okay. Sa atong pagpadayon nini, mangutan ako nimo, what is mental attitude? And what are the areas of mental attitude? Okay? Ato ning tunan. Now, these areas are, number 1, kung ikaw suwat niya na, nagakopya niya na, ang area ba sa mental attitude, number 1 area is worldliness. Na nato makuha ka na sa Roma 12:2. Unsay gisulti sa Roma 12:2, and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind. Renovate your thinking. Ang buti pasabot. Bag-uha ang imong panghuna-una. Now, our life depends on what really is inside our mind. That's right. There are 2 kinds of viewpoints that go inside our mind. Human or divine. We can only get divine viewpoint pinaagil lamang sa ako ng Ginoong ganiha, pinaagil lamang sa pagtuon sa pulong sa Dios o one line, nothing else. Through the enabling power of God the Holy Spirit, you are able to understand the divine viewpoint. Kinahanglan yun eh. This is the key. Nga dili kay makatuntuon lang po ka diha. Okay? Kinahanglan kita nga mapunan sa Espiritu Santo sa atong paghimo niya na. That is the enabling power of God the Holy Spirit. Kay ang role o papel sa Espiritu Santo mao ang unsa? To reveal the truth, to teach the truth. He is the only teacher of truth, the mentor. You see? Siya ang magtutudlo sa kamatuoran. Mao kanay papel sa Espiritu Santo. Nga kung wa Espiritu Santo sa iyong pagtuon sa pulong sa Dios, mahuglag ka na sa unsa? Academic knowledge nga imong nakatunan. Ato naman po nang gituki kaniadto. Now, once you become positive to Bible doctrine, sa dihang ikaw magpositibo, the Holy Spirit will metabolize it to make it real to you. Ang Espiritu Santo mo imong himong tinuod niya na. Siya ang mo metabolize, dili ikaw. Ayaw pagtuo nga ikaw makametabolize, dili. Ang imo raging buhaton mo ang pag-unsa. Sa imong nadungog, sa imong nakatunan, imong tuuhan. You see, the key there is pagtuo, to believe. Okay? Okay. Kay ang imong pagtuo, you accept it as the truth, right? So, imong tuuhan og anang dapita lang ang Dios Espiritu Santo mulihok sa iyang papel sa pagklaro niya na, paghimo niya ng tinaw og tataw, masabtan. Okay? So, diha mahimo na ng metabolize Bible doctrine. O kana mo ay doktrina nga usable sa imong espirituhanong pagkinabuhi. Now, so, kung balikon, duha ka klase nga mga pangunahuna, tawhanon nga pangunahuna, o Diyos nun nga pangunahuna. O ang tawhanon nga mga pangunahuna are compared to garbage, basura. Iman ina. So, ang atong mga tawhanong pangunahuna are garbage to our life as believers. Garbage. Noon sa may mong mapicture ko sa garbage, mga basura. Baho.
You see? Baho yun ang mga tawahanong pangunahuna. Alang sa Dios baho. Lunon ang Dios sa imong mga tawahanong pangunahuna. See, unsa ka grabe ka na. Now, ang mga tawahanong pangunahuna should be shunned, should be avoided. This is the time now, fellow believer. I hope you come to reality on that. Kaya nga itong pagtuon ni dili lagi tiaw-tiaw, dili ni unsa tuon-tuon lang. Katuni kini, fellow believer. Alang sa atong kaayuhan, sa atong Kristohanong pagkinabuhi. So we should shun and avoid the human viewpoints in life. Unsa gisulti sa Roma 12:2 again, do not be conformed to this world, but be unsa transformed by the renewing of your mind, renovation of our mind. Bag-uhon ang atong pangunahon. Okay? So, mao kini ang una nga area of mental attitude, worldliness, meaning do not be worldly. It's in your mind. Okay? This is not outward but inward. Sulod nun ning atong gipanghisgutan. Kaya na magud sa atong pangunahuna, ang usa ka magtutuo nga wide doktrina without Bible doctrine, ulipon ra gyud siya sa cosmic system. He is a slave to the cosmic system. He becomes worldly because ang iyang pangunahuna does not jibe with God's will. Wa mo sibo. Wa matunong. Not in sync. Not in cadence sa kabubuton sa Dios. Ang renewing of mind, ang bot is what we always say, post-salvation epistemological rehabilitation. It's spiritual rehab. Now, ako naman nag-explain ninyo sa una nga kinahanglan tag rehab espirituanon. Human ta naluwas, human nato dawates Ginoong Jesucristo nga atong manluluwas, bag-uhon ang atong pangunahuna. Ilisan, you see? Kaya bag-o ka naman kung aunsa, naanak, bag-o ka ng inanak. You are a newly born again. Gitandi ka sa usa ka masuso. Okay? Unsa may ihatag di mo sa usa ka batang masuso? Tagaan ba di mo ng karne? O pa may ngipon? Hindi may mo. Tagaan ni mo, tudluan ni mo sa basic doctrine. Gi-compare kining milk of the Word of God as the basic doctrine. Atong pagtuon niya na. So, we have to renew our mind. Gikinahanglan ta human ta naluwas og spiritual rehab. Spiritual rehab. Like for instance, ang nahitabo nako. Okay, in 1996, I underwent a triple coronary bypass. Okay? Nagpasalamat ko sa Dios nga iya pa kong gipalungtad hangtod ning higayuna. Gipabuhi pa ko niya kinapaday siya tuyo. See? That was a massive heart attack nga akong agian. O matod pa sa mga doktor, kung sobra pa ko 5 minutes, I could have died. Now, tungod sa grasya sa Dios, ang iyang kabubuton, pabuhi pa ko niya, sama niya itong akong hitabo. Human sa akong surgery, okay, triple bypass, mi-underwent ako og rehab. You see? Nag-rehab. Kaya to renew. Aron ilisan, mabag-o ang imong pagkinabuhi. Ma-healthy ang imong kasing-kasing pag-usap. Pasalamat nga gipalungtad, gipalahutay pa kunini. So, grasya kayong tanan. Akong balikon, grasya. We do not deserve it. We do not earn it. Okay? So, nagkinahanglan kitag spiritual rehab. No, ni kanunay na itong gilitok tinihog. Post-salvation epistemological rehabilitation. Now, ang doktrina sa Biblia, Bible doctrine,
is the soul, Bible doctrine in the soul causes a believer to think in terms of spiritual common sense, rational and sane divine viewpoint, which insert Bible doctrine into his daily life, and thus avoid thinking in the cosmic system. Makalikay ka na sa paggamit sa mga pangunahunang tawahanon kay kana ubos ka na sa cosmic system paagi nga kalibutanon. Cosmic kalibutanon. Gikan ka na sa pulong kosmos. Kay kini ko nga itong kalibutan gipuy-an sa original nga pulong Cosmos Diabolicus. Siya. Cosmos Diabolicus, the devil's world. Okay. So a believer needs a renovation of thought. Nga kinahanglan siya o pagbago sa iyang pangunahuna. The thought pattern should be renovated through unsa? Pinagi sa unsa? Consistent, persistent intake of the Word of God. Kini, mao kini ang paagi atong gibuhat. Adlaw-adlaw. Now, don't you know that kini atong ginabuhat sa atong ministry, adlaw-adlaw na kini? Adlaw-adlaw. Daily, nga naman. Daghan mamungutan na, grabe naman po ng adlaw-adlaw. Ang uban pag yung magatawa, tas uban mo yung mas mga buang mo sa Biblia. Magatawa ko niya na kay sa bag-upa may maog yun na comment sa akong mga higala. Mabuang biya mo ng Biblia. You see? The worst thing, ilapag yung iyo, uy, mura mag-gipaka-Diyos na niyo ang pulo sa Diyos. Manigiingon sa English, bibliolatry. No. There's no such thing. Ang Diyos dili makabuhat niya na sa usa ka positibo ngadto sa pulong sa Diyos, ngadto sa Diyos. Okay, ako malikon katong atong gisulti kaganiha nga ang doktrina sa Biblia, the Bible doctrine in the soul sa atong kalag mao ni maka himo sa usa ka magtutuo sa paghuna-huna in terms of spiritual common sense, rational and sane nga butan nga mga Diyos nun nga pangunahuna nga which insert Bible doctrine into his daily life. Siyang adlaw-adlong panginabuhi o thus avoid thinking in the cosmic system. You see? So nagkinahanglan ang matag magtutuo. Kitang tanan mga magtutuo nga atong i-renovate ang atong pangunahuna, bag-uhon ang atong pangunahuna. So kining thought pattern mausab lamang can be renovated pinagi lamang sa imong pagkamalahutayon, pagkamakugihon, matinud-anon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Bible doctrine replaces human viewpoint in the mind of the believer. Now, so we can see how important divine viewpoint is, di ba? Nakita na nimo unsa ka mahinungdanon gyud kining panghunahon ng Dios nun. Kung ato kining ipadayon sa sunod nga higayon kay daghan pa kitang pagatukion pagahisgutan niining atong pagtulunan nga giuluhan og mental attitude dynamics. Magampo ta. Amahan mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining higayon nga among gihisgutan ang balaang pulong nimo, O Diyos, nga mao lamang kini among gabayan sa among pagkinabuhing Kristohanon. Nagapasalamat kami sa imong grasya na amo kining giangkon nga grasya nga hatag nimo alang sa among kaayuhan aron kami makakabot sa among common goal nga mao ang spiritual maturity nga diin among makabot na ang katakos sa pagkinabuhi ug sa paghimaya kanimo. Uban ni kami, O Dios, sa among paggamit nining imong mga pulong sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi aron kami magmadaugon niining maong
away nga espirituhanon adlaw-adlaw nga among giatubang ug nga kami makahimaya nimo Dios. Salamat ning tanan, dasiga kami sa pagpadayon nining among pagtuon sa among pulong pinaagi nining ministry ug kini grasya man ug dasiga kami. Panalangin ni kining maong ministry nga kini magapadayon sa pagsangyaw, pagsabwag sa imong kamatuoran aron sa hatag o kalamdag sa imong mga anak nga niya pa magapuyo nining walog sa mga luha. Nagapasalamat kami nining tanan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.